Pedro Clavel, Orlando, Delia, Justo, Marcina, Gerardo, Antonio, Brigida, Misiana, Victoriano, Ilicania, Binamin, GC, Idris, Mary Rose, Alponiano, Juanita, Aurea, Nestor, Dina, Carlos, Maria, Rexio, Alan, Ramon. Salud, Eugenio, Joseph, Alex, Benita, Jancita, Nestor, Mati, Kerinia, Anibita, Marcos, Lourdes, Urbano, Lucila, Benjamin, Maria, Mariakita, Paig, Maximo Senior, Romana, Aral sa Kalag, Marilik, Catalina, Aquilina, Francisco, Pablo, Camisa sa Kalag, Cecilio, Terso, Corazon, Alicia, Sonia, Asita, Viviana, Alberto, Moises, Alas Kalag, Gloria, Sara, Elsie, Yossi, Luciano, Aria, Marichu. Ang batong mga alat. Squad Family, Tignawan, Nature Park, Tungguan. Okay na. Sa ngalan, samahan sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo sa mga santos na anghel na magkalantay, mas kailan na po sila na mga anghel de la guardia o mga guardian angels. Ang santos na misa, maghinonsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisala ko sa Diyos na makagagaho sa tanan. O ganito mga iso, kay nagkalapas sa kong katuluyan. So namuta sa kong mga iso, aron ninyo kong lampo sa Ginoo na kaluyan mo kita sa Diyos na makagagaho sa tanan. Pasayoon sa atong mga sala. Dagdoon unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Kami
imong dili kag-asoy nga pagkamunga, imong ipadala ang imong mga anghel aron pagbantay kanamo. Itugot nga kami nga ngamuyo kanimo, mapanalikdan mo kanila sa kaminay o maglipay sa antod sa kahangturan. Malihog maglingkod at ang paminawa ang mga puno sa Kinutlog gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Unya giingnan ako sa Ginoo nga labing tunghangay. Buot kong tabangan ang Jerusalem tungod sa akong ugma kaniya. Igamhanan. Pagatawgon og labalaan nga bukid ang mga tigulang. Manlingkod na pag-usab sa kadalanan sa Jerusalem. Ug tungod sa katigulang nila, magsungkod na sila, magkatak-usab sa kadalanan ang mga kabataan nga magdula. Kung makapahibulong kini sa katawhan na nahibilin niining mga adlaw, dili kini makapahibulong kanako. Luwason ko gayud ang akong katawhan gikan sa mga nasod sa sidlakan ug sa mga nasod sa kasadpan. Ug dadon ko sila balik sa Jerusalem ug papuy-on ko dito sila maako ng katawhan ug ako mailang Diyos ug maghari ako kanila nga matinud-anan ug makiangay. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo nga atong tubag. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tanan niyang himaya. Sa Sion ug mopakita diha sa tanan niyang himaya. Ang mga nasod magtahod sa imong ngalan, O Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Sa pagkatukod na tubag, ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mapakita diha sa tanan niyang himaya. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot ug ang iyang umaabot nga mga binuhat padayga sa Ginoo. Ang Ginoo milantaw gikan sa iyang balaang bukid. Gikan sa langit ginanaw niya ang yuta aron pagpamati sa agulog sa mga binanyago. Aron pagluwas kanila nga gihukman alang sa kamatayon. Ang Ginoo tukod pag-usab sa Sion ug mapakita diha sa tanan ng himaya. Ang mga sulugoon mutungkad ug ang ilang kaliwa magpadayon diha sa imong atubangan. Aron ang ngalan sa Ginoo isangyaw sa Sion ug ang iyang kadaykanan diha sa Jerusalem. Diha nga ang katawhan sa langit. Si Jesus mitawag og usa ka bata ug ipatindog niya sa atubangan nila ug niingon siya, hinumdumi kini, gawas kung mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasunod sa hinalian sa langit. Nga dili kamo magtamay bisan usa niining mga gagmay mga bata, kay sultihan ko kamo ng ilang mga anghel ato agad sa atubangan sa pumamahan dito sa langit. Mga igsuon ang maayong balita sa atong kaluwasan. Sa mga usapang maayong buntag kanaton. Muna magpaspigo galing mo at tumunan atong panagkitan mo. Di mo rin mag-water klase. So, nabilin karon mga pinitanan, mga hangko. So, kaon kaayo akong giandam na pamalandro. No, alang kaninyo. Kaya kita man ang magmatutok no, sa mga bata. So, kung saan man ninyo pagpangga ang inyong mga bata,
ninyo, importante kaayo sila. No, alam na ninyo. Nasayon ako na kami kagsakagsa ka mga pamaagi aron sa pagpangga kanila. Nasama sa mong Ginoo ng nagsuot na Ginoo gihapon na siya pamaagi sa pagpangga. No, alam sa mata ko sa kanak. Muna ang isbutan sa unang pagbasa o sa salmo. Hindi mo nang Ginoo nga nag-iugma siya kaayo sa Sion. Gusto mo ng Sion. Ang Sion, ukit ka lang siya. Usa ka na madapit din na hinutang ang syudad sa Jerusalem. So pwede rin mabalikan ito. Sion, Jerusalem, maura na siya. So ang Jerusalem, maura na ang syudad din nagpuyo, diha nagpuyo. No, ang piniling katawhan sa Diyos. Ang pinanggaw kaayo sa Ginoo. No, ilabi na sa Old Testament. So grabe ang iyang pagpangkat na siya gusto na kanang magkatiwalaan ang iyang mga tao o pag-iway, no, ang iyang katawhan diha sa iyang pagkibuka, diha sa iyang pagpamagin. Pero nabantayan sa Ginoo na labor siya mahigugma kanila mula po ang kinagulong magsalit sila kanako mamahimo sila ng kapulan. Hindi ka mga content, ikaw ka mga diba? Ako kung mabunal pa mamugaw, magbunal mo yan. Magbunal pa ako sa mga bata gawin. Naprenso ito. Naprenso na ito. Labay ko na ilan dito sa mong barangay. Ilan siya sa iyang anak na bukuralan niya, mga 7 years old, 8 years old. Hindi mo ng bata na muhingan ang mama. Hindi mo ng bata na, oh, I know my rights. Alam ka. No. Ayaw mo lang mga naupunan ng mga bata. No? Pero diyan na ito makita ang kaalam sa pagpangga na naay disiplina. Kung muna ang nabantayan sa Ginoo. Muna ang Ginoo Testament, makita natin dito ang Ginoo magpapati sa iyong buka, magpadala siya o magpapita, magpilit siya tayo, o iyang ipadala ang iyang mga angeles. So ang anghel ay mga igsuot, ang mga angeles, sila ang pagpadala, no, sa buka sa Ginoo. Last week, dito kami sa niya pistahan sa todo ka mga anghel. Ito ka mga sa Naturales. Niya, kuyaw maning tributo sa anghel. Si San Miguel, di ba? So, dako kayo na imani. Ngunit kanina ito di ay si Gloria Macapagalaro, yung presidente. Bumisita siya sa Iligan. Kay ang iyang lola sa mother side na Benedictine. So, magsimpa po na siya sa kanila. Ang tao, dalawin ang pagkot dito siya, di ba? So, ang mga anghel ng nagsuot, sila ang nalipog na ako. No? Karoon, maiway kita, no? Sa mga dautan. O pero sundalo sa Ginoo sa mga anghel. Ito mga archangel, sila ito ang mga nagulo. Aba na ako pinalaki, no? Kaya ang matapos ka na ito, adunay mga anghel nila parte. So, matapos ka na ito, nakita yung mga anghel. Tradisyon na sa simbahan. Maandang ka na sa simbahan na pasulong ka, no? Ang atong mga anghel. Yan ang itong mula na mga anghel, makilagin mo. Ano, pinakulat pa ng sinusunod, no? Sa mga anghel. Yung inuwi, wala pa siya ang pangutana, kung saan man nato kapaminaw ang atong mga anghel. By the way, ang mga anghel, di may tao ha. Sa para ba ba, mag-iisang bukatay, hindi na mga bata. Igno rin sa mga nanay na naanagin ni anghel. Nung naanagin magpadamgo sa amo, kung sa hearing sa Surat Christ. Ay kung hindi ang mga anghel, kanang mga bata, maluwas ka, sila mauna na hapunan sila. Espiritu, kanang sa pagbabangaw, pangalian ka ng mga namatay, pero lahi ang mga anghel. Okay, una
Koneksyon sa Ginoo. Sobrang paminaw na ko ang mga ulit. Kaya ang tanong din ng mga pagsupit ka na ko, kasi kung sa may kontra sa amin, nyawa, kung sa may forma sa yawa, kung sa may so ayaw na bingay, kung sa bingay ay naman, hindi ko ang bingay, ang mga bingay, kung sa nyawa, ayaw sa kailan ba mo ni Lucifer? Si Lucifer mo, si Lucifer manigsuon kung boto na naong wapo kailan siya. Kung hindi pang ginababae o lalaki ng mga anghel, kaya mga pure spirits na sila, so wala na sila kasakitan. So di ka makaila kung babae pa ng lalaki. Pero mga wapo kayo, ang description, they are beautiful. Mga hindi mo matukad ang katahog no, sa anghel. Kung kayo sila man ang nagulatoy no, sa katahog sa inyo. Siya po yung mga kahayag. Ang tinuloy kahayag na makuang inuupo ka na ang nakabahimo ni Lucifer na malibiko. So katong itong galibin mo ngayon bawa. Siya kasi yung kagwapo. Iyong kagwapa. At pag yung mga yawang hindi na siya, hindi pa naman kung description ko na mga masungay. Hindi mo huwag na mga yawang, mga gwapo kaya siya. No? Kay mga kuwan mong kinahanglan, mura ba na sila iyan sa anong sakto ang atong kapangga, sakto ang atong pagmahal, nato sa mga tao, naghihatagan na po ito kanisa. Isa ko ng isulti ko kanina, nasobrang galit mo sa pag-ibig. Nangagpura, yung mga itulungan ng tao na kasi nagigit mo siya, dito pa yan, pinuwanan sa disiplina. Maluwi dito sa mga bata na wala yung mo. Kaya kung nagtukokin ko ng Isus, kung hindi na kumakaya ang mga problema sa kinakuhin, kaya hindi mo pang pumalikod. Kaya ito, ay ko ito sa una. Hindi na ito pwede na makaparatan. So kita kayo na kita mamamantong, paminakot kita ang mga kabataan, kaya nang wala ko sila makatuto, pinakagil sa balay sila ito na kailangan ito sila matutulog, bobotan ka sa atong pagtulog kanila kung okay, gabi na karoon panahon na sensitive tayo sila. Pero sa Northern Mindanao, taas tayo ang atong kaso sa suicide. Kaya nga, yung mga nahangat na gusto lang, nalang kaya ako. Yan ang mamamalay sa ito, mamama ka, magpakamatay ka, pagpaligi sa batsila, pero natin matawag. Kung nagkaroon din na pwede. Hindi na pwede mo na sa batsila. Hindi na siya pwede. Ang pinaka-best ko nagkaroon na pamahagi sa pagpangga, mauna, pagpaginaw kanila. Hindi na pwede itong anes, kapag ka na siya sipol-sipol. Hindi ito ka ng importante na ato ng importante tayo matakas. Nasama sa mga anghel de guardia, mga ulit-ulat, pamahagi, sa pag-ibukas sa Ginoo. Ato sa pangayon ng grasya na maayon ko ang pagkakat, labi na sa mga kalata. Arugin sila iwan, mapagkayo sila sa mga kaulang, sa mga tao. Inapo, Pagbalantay sa pagsubay sa kabubuton sa Diyos.
sa mga balagian sa tanang nagasangpit kanila, magampo kita sa Ginoo. Na ang mga anghel namatay. Langit mga mahal, pinaagin sa mga anghel na magbalantay, purtuloy kami sa pagsubay sa galang. Ni Kristo na among Ginoo, palihog maglingkod, Ibo manino. Na nagsuon pag-ampo kamo aron ang ako ganinyo sa sakripisyo. Gawato mo ta sa Dios na mahal. Magagagahon sa tanan. Gawa ka Ginoo ang among mga gasa, nagihalan aron pagpasiduo sa imong mga anghel. Ug gitugot na ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo na atong Diyos. Santos na mahal Diyos na tunay o makagagahong sa tanan. Angay o mataro kayo nga magpasalamat kami kanimo kanuna o sa tanang gabi. Kaya ang mga anghel sa langit tapos sila masulay, napamatutaan na tungod din sa inyong mga higala. Mao'y pasidungog sa balang kanimo na ilang magbubuhat. Ang dunggan ng kapit na ilang naangkon, nagpasabot ka na mo sa imong walay pinutupan na kahalangkon, nga milabaw sa kaayo sa tibuan. Sa among pagkahit sa inyong mga anghel o arkanghel, matarong usap kayo na magkahit kami sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo na among Ginoo. Ug usa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, tuyo kami sa mga anghel karon.
nga lawas o dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may buhat siya upa, may pasalamat kanito, may bigas sa iyang kanilin, nagdo sa iyang mga tinukan o mga gawan, pinunod ka ng kaya pinunod ang mga panawas, na itutong alam kanito. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanino pag-usap, may hatag ninyo, nagto sa iyong mga tinunan o minimum. Gawa ta kini o Panginoon ko mga tananggitan ini. Kaya kini mauang kalis sa akong dugo, sa pag-uutunay na kasabutan. Ang dugo na itula alam kanino o galang sa tanang mga tao. Aron ang mga sarap mapasayo, buhata kini. Aron paghandong kanan. Kini ang misteryo sa pagtuto. Aron paghandog sa mga tayon o pagbabanhaw ni Jesucristo, naghahanap ang sa pinauwi o kani sa paluwasan. Nagpapasalamat kami kanino kung kayo mo kayo iisip ka na mamuatubang o mong alagad kanino. Himuangan kami ng mga lawat sa lawas o dugo ni Cristo, magkahito sa tanang mga bahay. Pinamramiusan mo na mga isuot ng mga matay. Kalawon ang mabanhaw sila. Ugang tanong na mamatay kaya sila kaluwi. Tatasin ang kami sa pagsulong sa kahayag sa inyong mga. Kaluwi kami tanan. Himuha kami ng ngayon ang makaakbit sa kinabuhit tunay o Bani Maria ang inahan na ulay sa Diyos o Bani San Jose iyang pan. Uban sa mga apostoles o sa tanan ng mga santos na nagatungan sa iyong kabubukan na sa kapitan. Upang kanina ang pamilay mo, upang ang pamilay pinaagi ang Jesucristo na pinagin. Pinaagi kanina, upang kanina o pinagkanina. Ihatag ka na kanino, magagagawang tama. Dihal sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang lumo o dimaya, ang tulog sa mga mga. Aliho, maniho. Mga igsoon, pagmamahan, ginamit ang mga tulong na bitulog ka na po sa ating mga Diyos. Kami na isa sa o mahilayo sa kanang kasama. Samtang nagpaabot kami ng malayo, Kristo, na among manunubos. Ginoong Jesucristo na ginugkasan ng mga apostoles, ang kalinaw, ibili po kanito ang ating kalinaw. Ihatag po ang timaan sa atong panatiling isunan. Kalinaw sa kanilin.
kalibutan. Ulahan kita kagilapit alang sa panihapon sa Diyos. Palibo Manila. Magampo ilo kaming ipagaon Ginoo sa lawas sa tubo sa kinabuhing tayo. Tuntuloy kami pinaagi sa paglagad sa mga anghel sa dalan sa kaluwasan o kalina. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo na among Ginoo. Amen. Sa tubangan, aron sa pagdawat sa panahon, October 26. Kasagara ang mga isunakan. Matao sila sa bulan ng akong gihangyo ang akong pagpusa na sa pagtubog sa inyong mga ulo o pagpiyong sa inyong mga mata. Mag-ampong kita. O Diyos sa tanang kabuhatan, mapasalamaton kami naghalad sa pagkain tungod sa gasa sa kinabuhi. Patayin mo Ginoo ang mga pag-ampo alaliin inyong mga alagad na naghandom sa ilang adlaw na tawa karong bulan sa Oktubre na magmalipayon ng kasila sa inyong gasa sa kinabuhi, hukma, pamilya o kanigalaan. Panalangin sila Ginoo. Diha sa inyong presensya, hukom na sila sa inyong hukma aron magmalipayon sila sa daghang pagmamagkakulitan kahit sa kinabuhi makapahimuot ka na. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo na among Ginoo. Amen. Happy birthday to you.
birthday sa Damay nagsaulog sa ilang anibersaryo sa kanilang may mga pares. Ay, sabihin. Ay, sana. Ay, gawin ko isip ko. Balik na tayo. Sa'yo ka mo. Ano pa siya? Anniversary man. Sa ato pa 40 years. Palapakan ko. Sumunod sa blessing ng kiss mo. Kung Sabi na ito. Usalang diri ka mo rin para sa entertainment. Akong gihangyo ang atong mga magkayo sa paguritay sa inyong mga kapwa. Magkampo kita. O Ginoong Diyos, magpupuhat sa kanan. Magapanalangin o magdahil kapitan mo tungod kay sa sinugan, imong gibuhat ang lalaki o babae. Aron mahiup sa sakupma o kinabuhi. Imong gipanalangin ang panagbihan. Iinit mo mga alaga. Aron mamahimo silang larawan sa kalulusa niya ni Kristo o sa iyang simbahan. Surtungan naman mo ang imong mga alaga, pagkuha ang kasabutan sa ilang kabilingan na taliwala sa mga kalipay o mga kasabi. Kini ang ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa may mga kanta, please release me. Karon atong masaksihan ang pagsaulo sa ilang kabilingon pinaagi sa paghalo. Palagpagan na ito pag-usapan. Pagkilat sa beer? 40 libor pa rin mga maas.